Apa na yan na? Guys, good evening and welcome back to my channel. Ako na po din si Alex. Karon day guys, July 1. Ay, July 1? July 2. Karon day guys, July 2, birthday sang tatay. Inja. Emotional ko ganina kay basta naghilak-hilak yung taon ko ganiha lagi kay dugay na kuha ka ati no birthday ni tatay. Inja. Saan malagi nga nang nabuhi man ko mao na nga naman din gantos. Nga sa tayo nga, iampo na lamang ko na siya, maglipay pa ko nung nga mga anak na bisag nasladyo nga. Kuhan. Kaya saan malagi nga na may pandemya, hindi pag basta-basta makauli kay ladyo nga itong pagpanawag na ganyan, naghilak ko. Kaya gimingaw ko, hindi. Yay, nagpahiningad po ko ba, nagluto po ko pansit. Hindi dapat katudig ng palit po si Jacoan. Tama na ito eh. Buto ba? Goldilocks. Hindi, nagprito na kong manok. Hapon pa iningod sa birthday lagi ang amahan. Nama ko sila dyan, na nagpansit na ang pug ko. Hindi guys, maura to, mga sa amin. Hindi, nagumanda na magtagay po mi. Atidig na kay Bernice ang pagkaroon. Adlo sa ting tagay mo na nga namin jakuan magtagay mi naduman. A few moments later. Hi guys, good morning karon July 3 na. Gabi di ay kanang kami kada junog kanang tagay na tidig na kay kuan yan daragang hyperacidity. Sumatong pagmanag pa ni hapon, natug na lamang ko, ninom kong tambal kay. Bawon sa'yo naka-angin na ito ni sakit magangkon, pag inom siguro na haukuan, Mountain Dew. Diya, kuan ako, haran ako ka tandagan, o gamay makakaon ko ganang mga bawal sa hyperacidity. Wonder hang sakit hang kuan, gisaulan ko, manong wala laban mininda dyan, tagay, miniman tamig kanang na-Smirnoff. Anja, wala ko ninda dyan kay giandaran lagi ko, arang sakit agahang kuto-kuto. Sa mga to, wala namin mag-inom, dyan karon buntag. Dugay po ko ni mata, kay dugay ko nakatug, kay arang sakit agahang kuto-kuto. Ang giim lang si Zagrimelis, pero dugay ni talab. Grabe na siguro ng hyperacidity, wala pa lagi ko ka-check up kay kuan. Madlik pa ko mo pa-check up, madtug hospital. So mga to karon mamainit ta. Diyan. Tanaw din ko silang vlog sa mga igsuon. Samad ko kami ngaw. Diyan. Ang gihihap. 12 na ka tuig nga kanang nay mag-birthday si tatay nga wa ko sa moa. Pero di nabot sa sabot nga 12 years na kong wa kauli. Muli ko kay di man matiming o birthday tatay. Muli ko kay Mayo man o di Mayo, August. Diya. 1 month pa mapihang bakasyon. Diya di na din matunong birthday tatay. Kay sa una, dito pa ko sa anak sang amo. Di man ko pwede muli o ganang klasihan. Kuan raman dyan summer. Summer raman na hang pwede muli sa una. Mo nang di ko makaatin o birthday tatay. Mo nang grabing kamingaw. Naikag ko nila, mga bibo sila, igura ko. Nakahilak ko, pero saan man na, minatay ko hilak na. Kuhan man.
Mano yung imnin og di energy. Ano yung gatas. Beri-beri nalagay po. Kaya maura may gato-gatong gatas. Bawal ko mo inom og kape. May ikagraba ko magkape guys. Kaso, nalagay ko yung hyperacidity. Ano? Tanaw ko silang video, ano nang ikaga nila. Diyan ang i-download, ang i-re-upload po. Ang ibutang danang katulang video. Gamingan na dyan ko sa mga dyan. Si Aliana, ang ipaundang sa dyan. May kuwan man to, one man to, tuturan man to sa mga idyaan. Ako sang ipaundang, kaya mahadlog ko kaya mag-tutor. Di ra ba kalika dyan nga maglakaw-lakaw. Matungang ning-decide ko na yung nga sa paundangon, ni Sarkabuan. Sa ang bayaran. Kaya nahadlog ko. Nga narabay namatay sa mga as-COVID. Walang salyan na sang ipaundang. Grabe guys, kinsabay maka-relate po ba nga pareha na nga Ladjos pamilya, radyon mingawaw, may mga kahipo. Siguro kung tanaw nila. Diyan. Na. Saan malagi, mingawan magadit ta. Diyan, do'y mahimo, kay madudula na, kay muli sa ko karedit, kay maki birthday. Kasabot ko ang pustatay. Ang iram po siya dyan, nag-istorya mi nga. Ayan po lamang ko yun, nga na. Diyan. Ang tawag ko hapon, maghilak ko, sinanay ang kay Surya, ingis nanay nga dyan, katawag sa imong tatay nga maghilak ka kay. Siyempre, mag-goal ko sa tay, kasi kung kung mahilak. Dahil ko bang birthday. Alas 10:20 na, karon pa ako mamainit. Tanaw lagi ko silang vlog sa ang ate. Karon pangibutang dana. Sang hapon gi-download, harap pangibutang ang gamay nga kuan. Karang napo ko remembrance sa birthday ni tatay. Wa sila maghanda og kanang daghan kay di pwede dito og mangimbita og mga daghang tao bawal. Wala nga naghanda ra sila sakto ra pud nila kay kuan bawal lagi mangimbita dito anja matud pang tiri tingbitay sa lusong tinglisid ba mao na nga maghanda lang mag saktura ni ngagarang bungga ha basta na ipahinungod napasok ko hindi guys mamainit sa ta hindi pasensya na mo nga wala dyan ko kadyo i-upload kay kuan. Lagi po kayo content, balik-balik naman dari, hinja. Nanangid po ko sa mga amo, nga mo gawas, madiop, di pa mo subot. Kaya manglaging tami sa uyab. Hindi man mo subot, mga nang sa ko i-upload. Hinja, maura to. Dagang salamat sa tanang way puwas nga ning suporta sa channel. Kay bawo mo kung sikinsa mo. Dagang salamat ninyo, inja amping mo kanunay kung asa man mo.
Bye-bye. Hindi pa po ng kandila din na musika. Piki. Ikaw lagi, karang marami ilasan. Dini, wala. Ay, mawis ka tayo. Ako mawis ko sa tayo. Tama kita pa sa tagaan pagalamdag sa idang paganaw. Ginawala na po. Ano ba ka dun, Mark? Hari ba? Hey, baby. Hari. Hindi, naghuwat ko i-blow kaya mga joke. Hari sa lagi. Kami nag-ating gig, ano dagang mas malo? Hindi nagkuhan. Yara, guys. Agang ulit ako na. Amin ka tayo. Oh, di, nag-greet. Ako sa tayo. Ganun na tawag. Bakit ko tayo? Amin ko no. Case ko no. Kiss ko na po. Pero Gabriel. Abag na ba kayo dyan? Abag na ba pang lahi ah? James Shop na. Ay, Alin. Hala. Ora, to. Hoy, pala tayo. Isa na yung waste tayo. Kali pa, naniya mo mga anak yung mga bilikanan. Ay, makakita ko ka tagang pagkalamdag tayo. Makakita kasi mong cake. Makakita pag gusto. Dati ay wish makita ko po. Ang ano na tayo? Kasi kung ano na tayo? Ang Ano ba? Ay, Yuhuy! Kata ka ba birthday? ha? Kata ka ba birthday kiyo diha sa to? sila na. So, yung galila. Ayan mo, nagawa. Apa sa yana? Wala. Happy birthday to you. Yan. Batang-bata pa? Batang-bata pa? 75? Times 2. Bakit ko na times na pa dyan? Pizza! Di man lagi tayo pa. Napoy batang di ano nung Ginakit ka. Sige. kahit lawat ba? Katay. Nay bata yung kayo po. Di pa rin yung bata. Ay, sarap po. Ano kayo sa? Nawa, yaman ko ang kanagada. Ay. Ano man day? Kalamira ng kika? Halublak ipayas na pin. Nagay na nga, nagay ka. Pero buko kita cake niya kang halublak. Ano black? Sama na eh. Sabi ko tulsan kika eh. Ay, shit malo. Mas malo. Ano yung shit malo? Mas malo yan. Ano, ilmatay lang ito. Katay ka ginawa man. Ay, sa katay. Ano to, marshmallow? Mas malo yan. Sabi ba ignorante man? Ay, nakakagawa ano ka ba? Di man na mo angay ka man naman na si... Kasagahan po na idang. Tamis lagi. Tama kita. Ikaw, problema. Di sa vlog na. Tinuod ka nila kung na mahalita tayo. Sinanay ang ngiti. Abba, di mo nangungit. Wala bitin na nahiwala. Tayo ni hangagi. Ano Hugas mo yan sa pagkis dito tayo. Ganyan pa ng kit. Live po na nga dyan. Kaya rated PG na na.